Ato pangutanon si Secretary Mel Sarmiento, ang Presidential Advisor on Peace, Prosperity and Reconciliation. Kantong doon na mga kasabutan, sila na musao ni Ana. So, doon na wa masayod nini ang mga gobernador o mga mayors sa ilang function ni ini kay gikan sa human sa lokal nga panagsabot. Ayan. Mama, hindi mo magtaga ni mga mayor sa gobernador. Si Secretary Mel Sarmiento niya sa itong linya. Secretary Mel, may buntag. May buntag, Oscar, may buntag sa tanan. Si Mel, ang mga naminaw pala, intah, kay murag, init kayo dihas Manila, God, grabe. Ang mga naminaw na to rin, to as abroad, pinagi sa itong live streaming, murag yan, sige nagpangutana, pero palahi sa taarita sa peace, sa kalinaw sa inyong kananaang nahimutangan diha karon. Sir, ang kaning local government officials, mayors and governors, dako na inig papel aning mga dunay kasabutan tali sa kalinaw. Sir, palihog ko na kong explain unsa ang ilahang papel ni ini alang sa mga katundunan ay kasabutan, labi na sa mga rebellion, kanang mga kasamok sa mga gang or I don't know, kaning mga from the Muslims brothers o ang kaning mga komunista. Sir, o si papel sa local government officials nini? Siguro magsugod ko, Oscar, kuhaon sana ko akong kao bilang sekretary sa UPAPRO, no? Mubalik sa ko sa kao nako nga una local official o naging sekretaryo sa DILG, no? Ang katong pagpasa nato sa bag-o nga konstitusyon 1987, gikan sa centralized government, sa una magod centralized ta. So panahon nila magsaysay, Quirino, no? Centralized pa tong sistema sa paggobernuhan nga tanan kinanglanon sa mga lokal nga panggobernuhan, mga gobernador, mga mayor, mangayo pag ginaog, magtelegrama pa sa una nga tos presidente pangayoon patanan halos tanan kinanglanon sa lokal. Tungod kay centralized mang sistema sa atong paggobyerno sa una. Pero nireklamo itong mga tao nga dugay kay nga process bago makaabot, dalapod nga archipelago ta, dalapod nga tribal ta, kanang iya tag mga naapagin ng medyo may pagkadato pa nato, no? Kada tribo-tribo lain mangod archipelago ta, daghang kitag languages. So naunaan sa mga gahimo sa atong konstitusyon nga i-decentralize na ginang gobyerno, no? So sa decentralization sa government, ang 40% sa internal revenue kita sa gobyerno, BIR, customs, recently bago na nga desisyon, ang 40% muadto na sa mga lokal nga paggobernuhan para sa probinsya, munisipyo, syudad ug mga barangay, no? 40%. Ang 60% adto na sa nasyonal gihapon, pero sila mo sweldo sa forces, sa pulis, sa teacher, ug utang sa Pilipinas sila mo bayad, dili apil ang lokal ana. Og ang papel po sa atong presidente na usab, no? Ang papel sa presidente, kung sa una iyahatanan kay centralized man, pati sa pagsiguro sa unsay mga angahimuon, gitangtang na sa presidente, no? Kung natong unaw kay decentralized naman. Ang presidente mohatag og direksyon o nato natay ambisyon natin 2040 gihimo sa DepDep UNEDA sa una nga atong national vision, no? So atong national vision aron lang ma-explicar nato sa tanan, dunay survey gihimo in 2015, 79.6% sa Pilipino gipangayo lima kabutang. Una, access sa transportasyon sa mga daan, mga kalsada, transport nga affordable, no, efficient. Kadua, makakaon kada pamilya og tulo ka beses o sa kadlaw. Mo ginahingyap sa mga tao. Kadua, makahuman nilang mga bata sa high school. K-12. Kaupat, maayo nga programa sa panlawas. Ug ang kalima, dunay peace and order, dunay kamingaw, dunay peace sa ato. Nga importante gyud kay ng peace. So, appeal na siya sa ambisyon natin 2040.
O kada presidente, kaya kanang ambisyon natin 2040, gi-launch, gi-conceptualize na sa panahon ni Pinoy. Unya, gi-launch na sa panahon ni President Duterte na, no? Kay pa-term out si Pinoy ato na launch 2016, kutob na siya sa 2040. Mo na giya sa tanan na to na nga para sa atong nasod. So, nga kinanglan kitang tanan, maggobyerno pribado, kada lumulupyo, mutabang aron makabot ng butanga kanang ambisyon natin 2040, no? Atong national roadmap. So, kaning doon na po'y gitawag ng mga medium-term Philippine Development Plan, no? Para sa karon kay kada 6 years man ang presidente, so doon ay medium-term development plan 2022 to 2028 para maabot nato ng ambisyon natin 2040. So, after 28 na po, doon na po na 2028 to 2034 kung sunod nga presidente, iya pong medium term. Pero padung na dito, aron makabot na nga ambisyon natin 2040, no? Murabag, kung sa katagbukid, magpuli-puli, murabag relay sa dagan, ipagpasang baton. Pero padung tanan dito sa taas, aron maabot ng bukira, no? Pero kung Sigmel, kaniyot kayo. No. Kaniyot kayo po doon sa tikada, doon na ba gini kanang mga medium term solutions or kanang mga projects inigabot gud sa lain nga administrasyon maputol man kay wa may balaod nga kuno. In fact, doon na to'y gipasaka ani. Doon na to'y bill ani si former Congressman Edgar Sarmiento imong Brad. Pero murag wa man to mo pasar unsa may kanang ikikinahanglan ani kinahanglan ba gini legislation Sigmel? Monay sipiat natong lumulupyo, no? Correct. Monay sipiat nato, no? Kay ang pag-decentralize magud nato na usab ang papel sa presidente, no? Ang papel sa presidente mas makafocus na siya ron sa geopolitical situations kalibutan. Unsay epektuhan ang gubat sa Iran, no? Iyan ang bantayan kay doon na epekto doon na implikasyon sa geo-economic na implication kay globalized economy. Saka dito, epektos gubat ni saka ang gasolina, unsa may epekto na sa ekonomiya. So, niya mo adjust ka sa imong foreign policy. Asa man gid ka mulaban ani or marir katunga nara na mo na itutok punta sa presidente, no? Tungod kay nausab lagi ang papel tungod aning decentralization. Tagaan gyud siya lugar nga makatutok ana diha. Kunya iyang economic policy supported by the foreign policy fiscal policy, no? O kinanglan masabtan po ng interplay sa monetary policy sa monetary board. External defense presidente gyapon na. Pero pagsugod sa internal defense ug tanang services shared power na kay 40% gipasa naman sa lokal. So governor na ug mayor, no? So tanaw nato basahon gani nato maayo ang Local Government Code of 1991. It's a Filipino version of federalism. Very powerful ang local government, no? Ug ang governor ug mayor sa iyang walang kamot, siya may chair sa Peace and Order Council, deputized by the NAPOLCOM to supervise the local police. O as chair of the Peace and Order Council, na ditong armed forces, tanan law enforcement units, tanan support units agencies na adiha suporta sa left hand. O sa right hand niya, siya may economic and development manager. So nindot na magkuyog ang peace and order o ang development sa lugar. Local na siya, ambot nga ng mga tao kasi gigapon tagtanaw sa taas nga when in fact na decentralized ng gobyerno. Congressman, Congressman, niya katong imong pangutana, kinanglan Article 13 of the Constitution, it mandates citizen participation. Bitaw. In fact, sa local government code, doon ay chapter 4, relations sa NGOs and POs, nga walay, klaro kayo ang atong konstitusyon, walay istorya, partig ekonomiya, uban pang social nga mga butang ang dili, way konsultasyon, no? So sa Barangay Development Council, ang pangutana ni Oscar, not less than 1/4 sa membership anang Barangay Development Council, ug dunay lingkuranan ang congressman diha. Pangutana, partisipar ba ang atong lumulupyo anang 25%? Lisora. Layuan na Sigmel, wa man gina ko kadungog even sa amo ang mga silingang barangay, wa gina may tabo. Ug ang police pod mo attend pod sa Barangay Peace and Order Council.
So kauman na ng Barangay Development Council, dili nila makaya sa barangay na ana sa City Municipal Development Council. 25% na po civil society. Unya, provincial, the same. Civil society, di ni kani makaya sa probinsya, elevate na sa Regional Development Council. Naana po ang civil society dito. So, kinahanglan mag-participate kay para paghimo sa Barangay Development Council, mag-ilis ang presidente, mag-ilis kung sa diya, dili, ang programa sa lokal, padayon yun na, kay ang supposedly kanang Development Council, unsay plano, aprubahan sa plano na sa tao, dili na plano politiko. O ginahanglan, mo insist yun ang tao nga ipadayon to ining sugdan, kay dili man to plano atong presidente or governor o mayor, plano na sa katauhan to. So, mo na nga, very important mo participate kita sa governance. Kung atong tanaw na atong konstitusyon, atong balaod, gitagaag platform ang kadatagsang sektor, mangingisda, kung mag-organisado na, mga farmer, they should participate, no? Mo nang wanay rason nga anong mangarmas pa manggid ko doon issue, iagi na to, elevate na to dias barangay, municipal, city, ug natuman ni Sikmel kaning maong nalatid dining local government code ug kaning imong gi-mention nga mga konseho kanang dunay participation ang tao, di tingali mahitabo nga ang mga pobre ma-indoctrinate ngadtos bukid aron magigsangka ani mga kasundalohan ni eventually mga matay hurot. Mao na nga role na sa atong mga local leaders to encourage the people to participate, gitawag nga participatory governance. Ang mo na nakadungog ko ani during the time of Pinoy. My battle cry is not working for the people but work with the people until today. So papro mo na mo panawagan, no? Mas daghan tag mahimo kung kuyog na to itong mga katawhan. Kay masarapan siguro tanang plano, tanang mga economic ug unsa pang development diha, edukasyon kinahanglan mo participate gin mga katawhan kay basin niyang giplano sa mga politiko, disilya niya, mga tao din, gusto din, dumano, tawag, hindi mahimo na. No? O kaning, dili tungod kay dunay autonomy, kanang medium-term Philippine Development Plan, dili pwede nga ang presidente abante, ang gobernador, disilya, ang mayor, dimano, ang kapitan, atras, awag, may nabuan So, kinanglan, doon na tayo natural ng pagdebate, kung saan pag-achieve sa usang plano, no? Makumplay. Natural ng pagdebate, atong roadmap. Pero importante, kada tagsang Pilipino, mo agree ta. Katong survey, 79.6% sa Pilipino mo ito gipangayo. So, kinanglan magtinabangay ta, magdebate ta, usaon, para na ma-achieve, natural na sa proseso. Pero kinanglan, magkasinabot ang tanan, magkausat tanan, kinanglan, tabangan tana para matabo ng makakaon kada pamilya tulo ka basis sa kadlaw, makahuman pang eskwela, dunay access education, dunay mayong health system o siyempre mayo ang ganing dunay peace, no? So but of course there are things that perhaps Congress should already revisit. For example, I feel that we cannot afford the fragmented health system and we cannot afford the fragmented agriculture. Bitaw yun. Dapat punta, kaning kay mo rin ipakaon na to. Yeah. Now, Sikmel, kaning ato, internal revenue allotment karon, national tax allocation, dagko na. So, still, nagpabiling 40% ang share sa LGU. Now, kaning 40% nga share, depende ni sa income pod sa lokalidad. Now, doon na pa ba'y mahabiling at kanong NTA na pa ba'y dakong pundo nga maadtos national government kay base sa imong ingon ganiha dako kayong papel ang mga local government officials. Gibaw ka swerte kayong local, Oscar, no? Because doon na usa ka kaso on the ERA intercept case and decisions of the Supreme Court that the ERA, which is now the NTA, should be automatically appropriated and automatically released, no? In 2004, former President Jimmy was about to declare a fiscal crisis, kay nagdunay debt crisis. No? Ug katong panahon na tungod kay automatically appropriated, automatically released, unsay ka sa gobyerno mauna ang lokal. Nainumdum katong panahon na mas sa oras magsildo ang lokal, ang nasyonal may nawahi. Tungod kay sila may nagkuhang na cash, no? So local governments
should really, no? Kaning swerte kayo, it's automatic operated, na sila gidawat. But at the end of the day, nindot nang plano nga tanang lumulupyo, gatabang, tanang lumulupyo, gatabang po pag-implementar, no? Through monitoring and evaluation, no? Kanang naamaguna sa Local Development Council, Oscar, naapod na monitoring and evaluation. Naas balaod, pasabot, man report ang tao, kinahanglan ibutan na. Astang Di parang paita. digital era, dali na kayo. Dili No? magkaayo gyud ang mga tao po na Sikmel kamo ka bisan gani sa kanang kabarangayan kana bang kaduha man na mandated man na sa local government kanang first quarter of the year na i-reporting ang barangay officials ngadto siyang katawan og ang kanang sa October last quarter na apoy reporting wa man kaayo gyud kanang barangay gitawag nila barangay assembly wa man kay motambong Yeah. wa kasabot ang mga tao unsay gikinahanglan Secretary Importante Mel gyud na, no? Unsa Importante gikinahanglan gyud na. Secretary Mel sa katawhan aron mapasabot gyud kinahanglan ba gyud ang mga local officials mo go down ngadto sa ilang kabarangay aron pagpasabot ni ini kay importante dako man kay silang papel sa pagpalambo Sige unta kayo. sa ilang tagsa-tagsa ka Sige mga kayo. teritoryo. Oo. Mas maayo pa sa una, Oscar, katong Teniente del Barrio pa, nga Lagi. volunteer pa ang kapitan. Wa Mga pa to tender honorarium. tanan. Mga tender tanan, no? Ato yung honorarium. Parang gito, mga 15 respetadong tao sa komunidad, may pagtawag na dito, no? Pero itong 1982, ginsugod man taning eleksyon, ang naging epekto kay panagsamanggod. Kita na to sa barangay, sus, magsuon na may kabangga, no? So na-divide ng barangay, nakapiktar po na siya ng mga patawag, pero kay naging so divided, nawa ang sense of neighborhood, which we should all bring back, no? Yan ang sense of neighborhood sa barangay, bisa pag-unsay mga sabas, politika, importante diha, nga kana sa taas, andiri sa ubos, sa mga barangay, gausa gidun tang mga tao. There Dapat. has to be that sense of ininomdom katong atong strength sa unang bayanihan spirit mo Yes. kusog na to, pero tungod ganing barangay eleksyon nga gipatay man ang barang bayanihan spirit kay ang mga nangapildi mga ay nagtabangi diha kay Now, ilaara na sila rin ang sildo. So, Ita. dili maayong epekto, no? Sigmel, kani di ILG Secretary Mangyuga, Sir, karon nga nabalik ka sa kaning ang imuha para gini paghimay-may kana bang paghinay sa pagpamino sa tensyon sa politika. Mao man gini imong papel sukad pa kanito sa ILG. Sir, kinahanglan pa ta. Unsa may kinahanglan gyud sa pagkakaroon nga murag na grabe na ka-polarize ang mga Pilipino, labi na kay naka-contribute ang social media. Now, unsa man gikinahanglan ang mga local leaders nato, elected officials, mga incumbent, kinahanglan ba na sila pasabto ng mayo unsaon nila pag go down ngadto sa katawan? No? Kaning opisina karon, now I'm speaking as a PAPRO secretary. Peace gumanguna mo. Yes, kalino. Reconciliation, no? So kaning atong naon sa kuano kay do na pa koy meeting ka sa something to ponder on atong naon, no? Early 50s naggubat sa South Korea. Nagpadala tag mga sundalo. Tawag ato PEFTOK. Then in 1953, niamot pa ta ang Pilipinas around $3 million para sa ilang reconstruction. Gitabangan na to sa South Korea. Pero kauman ato wala na sila internal conflict. Wala sila insurgency, wala na sila internal conflict. Nagtutok na sila sa ilang ekonomiya and development sa ilang lugar. Gitabangan na to. Pero gikan atong panahon na 1953 karon abante na kay South Korea na to. Taglayuan sa Pilipinas ay. Bisan kung taod-taod mapriso ilang presidente tungod sa korupsyon. Ano na tungod sa korupsyon mapriso pila ka presidente na priso bisag tungod sa korupsyon, pero wa na sila internal conflict, wala na sila gubat suod sa ilang nasod, no? So conducive kayo sa investment kay wa may internal conflict, no? Ari pud ta sa Vietnam, nagpadala na pud tag sundalo, PhilCAG ang tawag. Pero nahuman ang gubat dito April 30, 1975. Dunay gamayng insurgency but latter part of the 1980s wala na. Nagtutok na pud sila sa ekonomiya. Bisa kung ang ilang corruption perception index taas.
Still, Pero sir, tanawa ron ang Vietnam, giapas na ta. grabihan, no? Layo na kayo kita. Hinumdumi nga, ang gubat ka, no? Kada putok sa M4 nga bala, tunga sa kilo nga bugas na. Biha, Meaning no? to say, our resources is being drained Depleted because ng maayo. of internal conflict. It's high time, each and every one of us, maningkamot ang manawagan, sakto na ning Pilipino sa Pilipino magpinatsanay, no? Sa gubat, kaning tutukan ka nato ang atong development, atong economy, kay ang kaning gubat di man ni makasulbar sa kagutom. Tinuod eh. O Samot ang tinuod. sobrang politika di po na makasulbar sa kagutom. So tutukan natong development sa atong nasod, tutukan natong ekonomiya nato, especially in this very challenging time nga dunay disruption sa kalibutan tungod aning panghinabo sa Ukraine, dunay panghinabo diyan sa may Iran. So high time for the Filipinos to unite. Ate. Sigmel, ang akong Peace, last. reconcile para mo lambo atong development mo, paspas atong pagtubo sa ekonomiya. Sigmel, last question na lang kay you have pa kay meeting, sir. Unsay mahimong advice nimo og posibleng paglaom sa may younger generation? Kaning di sa younger generation participate mo, but for our leaders today, ang leaders manggod, no? Ang leaders should always learn from the past as they address the problems of the present Bitaw. so that we can lay down the foundation for a better future for the next generation of Filipinos. Nindota. Mga natong leaders, no? Okay? Thank you. Thank Sigmel, you. salamat sa time, ha? Pero in some other time, sir, kung makaari ka Yeah, sa mo, oo, nanang ko mantag meeting. makaari ka studio. Sige. Salamat, sir. May buntag nimo. Okay. Si former DILG Secretary, karon siya mo Presidential Advisor on Peace, Prosperity and Reconciliation, Secretary Mel Sarmiento. Angay kaniyang mga punto, pang peace gyud kayo. Tinuod lang. Murag dili ka mo masuko, murag si Joom nilang Congressman Edgar Sarmiento. Murag di ka mo masuko, may kay mo advice. Problema lang kung ang mga Pilipino pirmi lang yun po magpa-advise, maminaw lang pero dili buhaton mo nakangilad.